The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. James 4:4-6. Ye adulterers and adulteresses, know ye not that the friendship of the world is enmity with God? Whosoever therefore will be a friend of the world is the enemy of God. Do you think that the Scripture saith in vain, the Spirit that dwelleth in us lusteth to envy? But he giveth more grace. Wherefore he saith, God resisteth the proud, but giveth grace unto the humble. Romans 5:1, therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Romans 5:8, but God commendeth his love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Amos 8:11, be certain of this, the time is coming, says the sovereign Lord, when I will send a famine through the land, not a shortage of food or water, but an end to divine revelation. Matthew 23:12, for those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted. James 4:6, God opposes the proud, but shows favor to the humble. The principle here, God promotes the humble, but demotes the proud. 2 Thessalonians 2:3, let no one in any way deceive you, for it will not come unless the apostasy comes first, and the man of lawlessness is revealed, the son of destruction. Verse 4, who opposes and exalts himself above every so-called God or object of worship, so that he takes his seat in the temple of God, displaying himself as being God. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ning adlaw, sa masandan we have to use the principle of 1 John 1:9, the rebound technique, if we need to do it. Alang kanimo dili magtutuo, the issue you face is using your free will so you can make the most important decision in your life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Busa, magandam ta sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos pinagi sa hilo mga pagampo. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo niniglayan sa mga higayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat ning among Bible study through the YouTube. Bani kami karon sa among pagpadayon sa paghisgot niini, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome sa tanan. Padayon kita sa atong pagtuon sa the protocol plan of God. Okay. Ulas tanan. Ang Diyos, Ana,
Ambot pasabot, God exists. Ana ay Dios. Ana ay Dios nga nagapadayag siyang kaugalingon. Ang Dios, undanon siya sa iyang kaugalingon. He sees to it that man can understand who and what He is. Ang Diyos ana ay plano. Kinsa ang tumong sa mong plano? Ikaw nga nagpaminaw ni ini nga atong pagtuon ni ini. Therefore, kay ikaw man ang tumong, you are the object of God's plan. Therefore, utangan ka sa Diyos o sa pagpaminaw. You owe God a hearing. You have a responsibility to listen. Now, so atong balikon, the premise says, there is a God. Now, doon ay tulo ka sistema sa pagpanabot. Rationalism, empiricism, o faith. Rationalism ang pagpangatarungan, magkasabot ka, okay? Usa kini sa sistema sa pagpanabot. Pinagi siya mong pagpangatarungan, masabtan nimo. Okay? Ang ikaduha, ang masabtan pinagi sa five senses of man. Sense of hearing, sense of sight, sense of smell, sense of taste, sense of touch. Okay? Empiricism ka na. So magkasabot ka pinagi nining lima kapagi. An ikatulo, maong pagtuo. Faith. Now, kung anay magaingon nga, di ko tuog Diyos. I don't believe there is a God. Then, pangutan na dayon ka ng tawhana nga naman. What is your reason that you don't believe that God exists? Patubagagid siya niya na. Nga naman, unsa may hinungdan. Nga dili kamutuo nga na ay Diyos. Okay. Unas tanan. Doon ay lima ka ingnon ta theistic approaches kini sa imong nauna. Ang naguna niini gitawag kini og teleological thinking. Teleo. Kini nagkanayon kining maong panghunahuna nagaingon nga a structure demands a designer. Unsa kaning mga tinukod naagyoy nagatukod, naagyoy designer naga-disenyo. Okay? There must be one who designs all these. Naagyod. Mao na teleological thinking. Ikaduha, gitawag og cosmological thinking. Cosmo. Now, kini sa in English naga pahayag ni ining musunod. The intuitive law of cause and effect demands the existence of God. In no sense can the universe be its own cause. Mo ni cosmological thinking. So, sa ato pa, the intuitive law ang balaod sa hinungdan o epekto nga magademanda o pangayo og kanang pagpadayag, pagpatinaw nga naagyoy Dios. In no sense nga wa gyoy katarungan nga kini universo mitungha lang nga wa hinungdan. No cause of its own. Mao na cosmological thinking. Ikatulo, gitawag og ontological thinking. Ontological. Kini na kanayon that since the human mind ang atong pangunahon ng tawhanon na nag-iya man og ideya nga na ay hingpit nga magbubuhat such as a being must exist. Nga na, gyud na. So mo na ontological thinking. Sunod,
anthropological. Kining anthropological kani sa original nga anthropos, tao, man. Kini nagkanayon kining anthropological thinking nga ang kalag kuno sa tao na nag-iya both volition and conscience nga uban sa pag-awhag to choose right rather than wrong, and that the structure of society is based, and that man is really searching this very God. Nangita gyud gining ang tao niining mao nga Dios, and man by his belief that people are searching sa Dios will tend to think that there is really a God. Mao na anthropological thinking. Karon ang ikalima, theological na. Theological gikan sa pulong theos, Dios. Now, kini na kanayon nga there is existence of God, and that this same God is the one who gives life, and that man is really searching this very God. Ug ang tao pinaagi sa iyang pagtuo nga ang mga tao na nangita gyud niining maong Dios, who will tend to think nga naagyoy Dios. Okay? So mo kana ang lima ka mga panghunahuna. Now, ang atong obligasyon hinon ta is just to listen to God's teaching sa iyang plano pinagis pagtuon sa pulong sa Dios o through the power of the Holy Spirit. Timan kini kanunay naman ginintong isulti pa isulti na po nato pag-usab nga ang plano sa Dios hingpit. God's plan is perfect. His plan for our life can only be learned. Makatunan lamang nato ang iyang plano sa itong kinabuhi diya sa pulong sa Dios pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. O sa ato nang nibaw sab God's three-phase approaches ngadto sa plano sa Dios. Tulo ka hugna: kaluwasan, magtutuo niining panahon, ug magtutuo didto na sa eternidad. Salvation, Acts 16:31, John 14:6. Number 2, believer in time, 2 Peter 3:18. O ang ikatulo, believer in eternity, Revelation 4 o 21:4. Okay? Believer in eternity. Sa ang matuod yun nga kaluwasan, dili na mawagtang, dili na makansilar, dili na mapapas, o gani, it cannot be reversed. Okay? So, kano sa man magsugod ang plano sa Diyos toon? It begins at the cross. Niya magsugod. Ang krus, mao kini ang Yahweh ngadto sa plano sa Dios sa kaluwasan. Si Ginoong Jesucristo midawat sa tanan nato mga sala samtang didto siya nagabitay gidlansang nila sa cross. Ang mga bersikulo nga suportar niini mao ang mga buhat 16:31, mga buhat 4:12, og Juan 1:12. All who receive the Lord Jesus Christ become the sons of God. Now, okay, kitang mga katawhan tungod sa napanunod nato ang unang sala nga nabuhat sa una natong ginikanan. Of course, sila magyod ang the origin sa mankind. Si Adan ug ang babay. So, human sila malaglag, kita kay mga kaliwat Manila nakapanunod. Mao ning salang panulundon nila ni Adan ug ang babay. Si Iba na karon nga nalaglag na sila. So,
ang kahimtang nato is total depravity. Total hingpit. Ngayon sa may depravity, sa may buto sa bot. Kini nagkahulugan ang pagkaway mabuhat sa tao tungod sa iyang pagka-espirituhanong patay. Man is helpless due to his being spiritually dead. Kaya ang formula nga ma-apply nato niining atong kahimtang mao, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. So ang buot pasabot sa spiritual death, ang total hingpit nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Mao nang gitawag siya patay spiritually. Okay? Now, of course, naibaw naman tas mga kinaiya sa kalag sa tao. Man's essence is in his soul. Okay? Nasa kalag. Now, unsa man ang mga attributes sa tao? Kung ato nang gitunan mga attributes sa Dios, ato sang tunan ang mga attributes, mga kinaiya sa tao. Well, ang iyang pagkasayod siyang kaugalingon, ang iyang pagkaalinggat, self-consciousness. Una, ikaduha ang iyang panghuna-huna, mentality. Ikatulo ang iyang kabubuton, volition. Ikaupat ang iyang tanlag, conscience. Ug ang ikalima ang iyang pagbati, emotions. Now, atong nakatunan kining mga butang gikan sa balaang kasulatan, which is our textbook. Okay? Kaya kita nagatuon sama ni sa atong pagtuon sa mga academic schools. Okay? Sa kolehiyo, sa universidad. So, sama kini. We learn all these things about the Word of God gikan sa balaang kasulatan. Nga mo, yung textbook. Ang tanang mga kamatuoran, anaa nato masayri diha lamang sa Biblia. Now, naay mga propositions nga hinunta mga sugyot nga gikinahanglan nato aron kita makasabot sa Biblia. So there are propositions that are prerequisites to understanding the Bible. Hinumdumi katong atong memory aid nga Operation ARSPOO. Okay? So mo ni ang unom ka mga sugyot. Ang naguna ni Ana ay Diyos. Ikaduha, ako naman yung gisulti kaganihan, no? Okay, mo na naguna, ang Diyos Ana or Ana ay Diyos. Kaduha, ang Diyos nagapadayag siyang kaugalingon. Ikatulo, ang Diyos undanon. Nagasiguro gid siya nga ang tao makasabot kinsa og unsa siya. Okay? Mo na ikatulo. Ikaupat, ang Diyos anay plano. Ikalima, ikaw ang tumong sa maong plano. O nang ikaunom, utangan ta sa Diyos sa pagpaminaw kaniya. We owe God a hearing. Now, karon mo singit tagamay may tungod og relihiyon. Wata magdag relihiyon ning atong pagtuon. Kaya ang relihiyon mao nay atbang sa Kristyanismo. Okay, religion is the worst thing that could happen to any human being. Religion all started dito magasugod kini sa pagtukod sa Tore ni Babel. Today, there are so many towers of Babel, meaning mga relihiyon ning kalat, ning subwak, labiyas kadaghan. Ang mga relihiyon karon din hining kalibutan na. The emphasis of religion unsa? Mga binuhatan, buhat, good works, human good, o na ilang unsa? Empasiya, ilang pagkadakan. Now, sa diha nga usa ka tao magpa silong
o magpasakop og relihiyon. He is the most miserable person sa tibuok kalibutan. Kaya diha sa relihiyon, there is confusion, disorientation, misery. Na prinsipyo, man can never please God through his own good works. Good works cannot save anybody. Besides, human good works stink. Baho. To God, they are filthy rags. Episodo 8:9. Kanunay nato nang giikutlo. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, ang pagkamatarong sa Dios, gitawag nato og plus R. Okay? Plus R. Dili minus R. Ang iyang pagkamatarong sa Dios, plus R. Apan ang iyang tao, minus R. Okay? Timan-an na to. Nga kitang tao, dili og dili gayod makakabot sa level sa pagkamatarong sa Diyos. Dili. We can never reach God's level of righteousness. Never. Iman ni katong tulong ka mga hugna sa plano sa Diyos or approaches to the plan of God. Number 1, salvation. Number 2, believer in time. Number 3, believer in eternity. Now, ang kaluwasan is the most important phase for one to be in the plan of God. Of course, kinahanglan maluwas ang tao aron siya makasuod sa plano sa Dios. It starts at the cross. Timan nila. Faith alone in Christ alone. Ang cross mao ang yawi ngadto sa plano sa Dios. Numdong ka sa gikutlo kaniya 1 Peter 2:24. He himself bore in his own body on the cross. Now, sa diha nga gibitay nila o gilansang nila si Jesus Kristo dito sa cross, dili ito aksidente. That was not an accident. That was what saved mankind. Mo ko tinakaluwas na itong mga katawan. John 1:12, all who receive the Lord Jesus Christ become the sons of God. Na, ikaw kung mo dawat, mo tuo kang Kristo, mo manduluwas. Ikaw mahimong anak sa Dios. Ang Dios balaan tungod sa iyang hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga hustisya. Ang tao depraved. Mao kanay status of man. Mao kanay kahimtang natong mga katawhan due sa atong being spiritually dead. Kana kung di ka pa magtotoo. Now, this is referred to unbelievers. Now, kung bahin na ganis mga kinaiya sa Diyos, ang atong isgutan, God's essence is His being God. Man's essence is in his soul. Nasa atong kalag. Anay formula ayaw kalimot. AOS plus OSN equals spiritual death. What are the attributes of man? Ato na pong gibalik. Ang iyang pagkaalinggat, pagkasayod siyang kaugalingon, ang iyang pangunahuna, ang iyang kabubuton, ang iyang tanlag, ug ang iyang mga pagbati. Now, asa man ang kalag sa tao? Asa man ito makit-i o asa man na, where can we locate the soul of man? Tubag? It is in his brain, sa iyang utok. Now, kini nga itong utok, doon ay duha ka bahin. Ang wa nga bahin o ang tuo nga bahin. Now, kung bahin og siyensya, okay, in science,
we learn that our speech and action are affected by what is inside our brain. Example, wine. Diba? In science, gihapon, ang atong nga bahin sa atong utok, okay, has a Xerox copy of the right lobe, but not all of it. Now, mangutan ko niya, nabay tao, nabay persona nga makadesinyo ni ining mga butanga? Wala ba? Nobody. Only God can design all this. Basta, ang siyensya, nakadiskubre nga ang konsyensya sa tao, no, kining laingan ining konsyensya, norms and standards. Ang norms and standards o konsyensya o tanlag sa tao, ana siyang kasing-kasing. Kardia, matod pa sa Grigong pulong. Ang tao has self-consciousness, mentality, conscience, volition, and emotions. Now, kung bahin nagpagbati, in emotion, the Bible refers internal organ, reunion ba? Ehemplo, bowels, belly, kidney, kining tanan, ana asa man? Nasa itong tiyan. Gusto? Okay. Our emotion is the following. Reflex, result of feelings. Ehemplo nini, kanang malipay ta, kanang masuko ta, kanang mahigugma ta. Kini, mo ni resultant sa atong emosyon. Apan ang naguna nini, reflex. That is why it is important to saturate our mind, nanana, so that dinis mga espirituhanong mga butang, kinahanglan gyud mas mahimong danon pag-ayo nga atong lukpon kining atong pangunahuna sa pulong sa Dios. Sa laing pagkasulti sa English, divine viewpoint rather than human viewpoint. In fact, mao na mando sa Dios. Now, balik ta sa emosyon. Doon ay duha ka klase sa emosyon. Dautan ug maayo. So there are two kinds of emotion, bad and good. Now, ang emosyon, function kini, it is a function response of the soul as a result of what is in our mind. Unsa kanina sa itong nauna, mo resulta na, mutubag lang ang atong pagbati. Apan ang pagbati, paminaw, ang pagbati nato ingon nga mga tao, dili kinibahin sa espirituhan na itong kinabuhi. No. It's never a part of our spiritual life. Never. We are not spiritual because we feel spiritual. Di man din ang prinsipyo ha. Ang atong kalag, gigwardihan kini sa atong kabubuton. Now, sa diha nga kita ubos sa pagdumala sa atong kinaiya magkasala, we are no longer spiritual. Emotion is only one of the results of man's mental status. Na ikaduhang hinungdan ngano nga ang tao depraved tungod kini sa iyang kinaiya magkasala. Kaya mo kini ang tinubdan sa pagtintal. Tinubdan ni sa tentasyon. Aron magasupil kita sa Dios. Now, diya sa Roma 7:18 nagkanayon kining pulong sa Dios, for I know nothing good is in me. Na, wala gyoy maayo din sa atong pagkatao. Now, kitang mga katawhan, bahin na spiritual na niya, kitang tanang mga katawhan mga makasasala. Tungod sa sala nga nabuhat ni Adan, atong unang amahan, which was spread ning kalat kinis tanang mga katawhan. Mao na,
ang atong kahimtang spiritually dead. Bisag buhi kita physical, apan sa spiritual patay. Now, dihas Roma 5:12. Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Tanan nakasala. Sa man nimo pangulipas niya na. Sa man nimo pagbalibad niya na. Nga mo man itong tinuon nga kahimtang. Now, no one can purchase our spiritual death condition. Walay makabaa ka ng tubos sa atong espiritualong kamatayon nga kahimtang. Wala. Gawas lang sa usa. Kinsa man na. Si Ginoong Kristo ra. He is the only one who can purchase our spiritual death condition. Di man itong formula, AOS plus OSN equals spiritual death. Now, kini ko nga itong kinaiyang magasasala ato ning isgutan ugma. Okay? Manindot kayo ning maong topic, ayaw sipyat, ayaw pagkasipyat sa pagsunod ni ini ugma sa atong pagpadayon sa pagtuon ni ini. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa among pag-uban kanamo sa among pagtuon ni ini mga butang. May kalabutan sa imong protokol nga plano sa among kinabuhi. Salamat ni ining grasya nga among ipahimuslan. Naot nga imo kayong daldunog madiri ni ining dapita aron. Sa pagpadayon among spiritual momentum hangtod makabot gayud namo ang among tumong, which is spiritual maturity. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Kristo. Amen.